Mayong adlaw, nanapod mi diri sa bukid. Lahi na po ni nga suba. Ano diri sa bukid sa Bikilaan, Iligan. So patabok na mig suba. Kay nato mi sa kaalagad sa Ginoo. Bisita ni siyang balay sa iya ang teritoryo. Uy, ang motor garang bilin kay di man ni matabok oh. Dagko kong bato. Wala pa dahil matabok diri kay kusog pa po ang tubig. Mahinay ta kay gamayng digyas nimo, suri na lang. Lahi na po ni nga suba mong gipuan. Tabok na po ni diri. Ug magbaha ni unya, na gyud. Atulog yung bukid ani. Andi ni makaigsunan sa lugar sa ani, Nadlabid. Limot ko sa sitio. Medyo dako ang suba. Praise the Lord. Uy. Okay. Dalay ko ng Dios. Makaigsunan. Himuon nato ang kinaiya nga mapasalamaton sa Ginoo. Matag adlaw bisan unsa nga sitwasyon o kahimtang. Himua ang kinaiya nga mapasalamaton sa Ginoo. Kay ang kalipay ra gyud sa Dios sa tao, nga ang tao mapasalamaton, mahinimbahon, kinaiya nimo ang pagka mapasalamaton, hinimba ka sa Ginoo, magaday ka sa Ginoo sa matag adlaw nga tanan. Imong i-appreciate si Lord unsa siya ka maayo, kay ang tanang butang iyaman siya may nagbuot sa tanan, ug siya may nasayod unsay best para nimo. Busa angay nimo buhaton mo establisher ka og intimacy sa Ginoo. Kanunay ta nga grateful bisan gali sa panahon nga naipagsulay unsay mga burden nimo, challenges nimo. Ang Bible nagsulti, all things work for good to those who love the Lord. Kay kung nahigugma gyud ka sa Ginoo, bisan pag nay sitwasyon mo di maayo tan-aw nimo, i-turn na sa Ginoo into good para nimo. Mo ni nakanindot sa Ginoo. So kana lang sa salamat sa pagpaminaw. Baktas pa mi, patungas pa mi. So God bless you, bye-bye.